Pagkaon sa mga atleta sa Sibera sa Talisay City Division ang tinaksanay na o wa gisod sa styrofoam aron sigurado gyud nga di mapanos ang report ni Femari Dumabok. Aron masiguro nga di makadaot og di panos ang maserve nga pagkaon, gitako sa mga pagkaon sa mga delegado sa dakbayan sa Talisay nga misalmot sa Sibiraa. Subay kini sa mando ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, inay nga isod og mga styropack. Una niini nakadaot og reklamo ang mayor gikan sa mga atleta o ginikanan nga nangapanos ang ilang mga pagkaon. Mato di Gulyas nga wa na niya maagwanta ang mga reklamo moong nangilabot na siya. Dugang pa sa mayor nga ni rason ang supplier nga napanos ang pagkaon tungod kay styrofoam ang ilang gisudlan ini og dugay nga nakaon. At the end of the day, ang importante para kanako is ang mga estudyante kanang nalipay sa giandam sa DepEd ug sa gobyerno para kanila. Mipasalik ang supplier nga magdestino og staff sa billeting area nga maoy mutakos sa pagkaon alang sa mga delegado aron sigurong way mga pagkaon nga mapanos. 9 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa dakbayan sa Talisay alang sa kagamitan, uniform, pagkaon ug uban pang magikinahanglan sa ilang pagsalmot sa Sibiraa. Kagabi gibisita ni Gulyas sa mga atleta sa billeting area o gipasabot nga gitagad na sa kagamhanan ng ilang reklamo. Ugma sa hapon tapuson ang Sibiraa 2024. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.